Ang upat ka gobernador sa Rehiyon 7 midemanda og public apology ug imbestigasyon gikan sa pamantalaan nga Philippine Star. Human mipagawas kini og sayop nga balita nga ipaubos sa ECQ ang tibuok rehiyon. Ania ang report. Midemanda ang mga gobernador sa Central Visayas og public apology gikan sa Philippine Star sa sayop nga report nga nigawas ni adtong Hunyo 19 nga nagsulti nga gipaubos sa enhanced community quarantine ang upat ka mga lalawigan sa rehiyon nga sa kasamtangan ubos sa general community quarantine. We would like an apology for this. This has caused so much alarm. And an investigation is warranted because how could a reporter, di ba you're supposed to represent excellence. How could this Mayen Malin get it so wrong? Ang uban papers did not get it wrong. I suppose presser, there are other papers. How could she get it so wrong? And the editors did not see that? Because they did not even ask. Ano ni Kalit announce si Yusek Vergeri when it is always the president who announces or then supported by Secretary Roque. Gusto ni Garcia nga imbestigahon sa management sa Philippine Star ang nahitabo aron dili na kini masubli. Giangkon niya nga nakurat siya dihang nigawas ang maong report. Diindaghan ang nanawag niya ug gusto masayod sa tinuod luyo ni ini. Ang akong gikakuratan pagod adto nga istoryaha kay entire Central Visayas, so apil ang sikihor nga zero COVID. Anong dito iisip ko yun itaon ang zero COVID? Apil ang Bohol, apila na, kabuok. Negros Oriental, ECQ. Moto, wag yun ko ni-respond ang mga nanawag. Alas 2 sa kadlaw ni adtong Hunyo 19, gitangtang na sa Philstar sa iyang website ang maong post apan uwahi na kini tungod kay napublikar na kini samantalaan sa samang adlaw. Nahinabi ni Garcia si Siquijor Governor Zalde Villa kalabot ni ini ug nabalaka kini. Ingon ni ini usab ang pagtuo ni Garcia sa gibati nila ni Bohol Governor Arthur Yap ug Negros Oriental Governor Ruel Digamo. So, we would like to request the Philippine Star to kindly rectify this. Conduct the proper investigation, and if sanctions be warranted, such sanctions be imposed on those responsible for such an inaccurate and alarm-raising piece of reporting. It is irresponsible journalism. We are planning kaming upat ka gobernador to come up with a joint statement regarding this. Gidugang ni Garcia nga daghan ang nahasol sa maong sayop nga balita. Pero niluhod ko nangadji ko. I was praying for a miracle, honestly. I prayed for a miracle. And ko, dear Lord, ikaw, kipaw na ka unsa ang kalisod. Nagiagian ron sa mga subuanon. Unya, ibalik na po nato atong ECQ nga sira na po ang mga negosyo. Walay makatrabaho na po. Pastilan, kaluhi in town, mga subuanon. Ang Hunta Probinsyal gusto sa bangayo ug katin-awan gikan sa tigbalita ug sa tagdumala sa Philippine Star sa nigawas nga balita. Pinaagi sa resolusyon nga giduso ni Bukal Horacio Paul Franco sa ikaupat nga distrito. Nihimo na og internal investigation ang maong mantalaan ug nangayo og dispensa kalabot ni ini. Pinaagi sa editor's note. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Gipahalipayan ni Gobernador Gwen Garcia ang mga supporters ug top fans sa Ang Probinsyana ug Sugbo News. Nakadawat sila og grafted limoncito, duwaw, seedlings ug organic fertilizers. Si John Fredson Granada sa report. Gipahalipayan ni Gobernador Gwen Garcia ang mga top sharer ug top fans sa official Facebook page nga Sugbo News ug sa segment nga gitawag nga Ang Probinsyana. Pipila kanila ang mitunga didto sa Heritage Garden ni adtong miaging Bernes
Hunyo 19 aron pagdawat sa grasya gikan sa Kapitolyo. Matod ni Garcia nga angay lang gayud nga pahalipayan ang maong giila nga online supporters tungod kay sila ang labing abtik nga mo share sa mga nag-unang balita ug kalambuan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Gani sila ang muunay og tubag sa mga pangutana o mga komento gikan sa mga Sugboanong nagsunod sa online program matag gabii. I think daghan ang mga naingkanyo ani ang uban magsige na ni sila share unya magsige na pud og like aron matap sharer o matap fan. Pag-andam og daghan limonsito Roldan ha. Dr. Roldan og mga kwan duwaw. Gitunol ni Garcia kauban ni board member sa 7th District, Christopher Baricuatro, ang duha ka crafted calamansi diinsod sa duha ka buwan mamahimo na kining mamunga apan dili lang kana tungod kay gihatagan sab sila og assorted vegetable seeds, duwaw ug organic fertilizer aron nga mas motambok ang ilang mga itanom unya nga mga liso. Dako kayong pasalamat bitaw kay usa ka fans nadyo siya kanang pagkuhan siya mga followers bitaw sa social media sa mga kuan nga. Dako kayong pasalamat gitawagan mi nga Parion Miss Capitol kay na siya ihatag ang mga gifts sa mua. So dako kayong kalipay bisag gikan pa kog layo. Ako lang jud gipaninguan nga makaari ko tungod kang go. Actually, ako nag-expect nga maka-arrange ko. And dugay na ako nagsige og like, sige na share sa mga consulting na group. Gamit man ko kayo na to ang balita. Dili nimo makuha from any other news ba. So gikan nimo first hand experience or first hand nimo nga makuha from the government mismo. So mas maayo unfiltered, walay dagdag bawas, which is very great. So muna ako i-share, muna ako i-like ang ilang mga videos. And actually, wa ko nag-expect there's something marawat through it. Nya karon kalit lang murag Parion kas Kapitol kay kuan lang murag exciting, happy ba. So thank you kayo Gov and lipay kami. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Dugang infrastructure project ang gisaad ni Gobernador Gwen Garcia sa lungsod sa Barili. Bag-o lang ang giduaw ni Garcia ang ongoing road concreting project sa Gunting Balao Road nga nagkantidad og 35.9 milyones pesos. Ang detalye ihatod ni Sheila Gravinez. Tungod sa sementadong karsada sa Gunting Balao Road, mas sayo na unya ang pagtumod sa mga lagutmon, kahayupan o ubang mga produkto sa 7 ka mga barangay sa lungsod sa Barili. Ang 35.9 milyones pesos nga road concreting project gipaabot nga mahuman sa sunod buwan. Si Gobernador Gwen Garcia nangunay pag-inspeksyon sa padayon nga pagtrabaho sa proyekto niadtong Hunyo 18 aron masiguro nga mahuman kini sa gitakda nga panahon. Matod ni Provincial Engineer Hector Hamora nga ana-ana sa 70% ang kahumanan sa maong proyekto. Sigo ni Gunting Barangay Kapitan Agriculo Sereneo, ang gagmay nga mga negosyante sa 7 ka mga barangay ang nakabinipisyo sa pagpalambo sa maong karsada tungod kay dinhi sila moagi sa pagtumod sa ilang mga abot ug kahayupan nga ilang ibaligya sa tabo sa dakong merkado publiko sa barangay Mantalungon. Nindot kay ang karsada ang mga tawo nalipay kay gikan diha sa Gunting dunay mga 5 ka barangay nga moagi da gikan sa Pangpang, Kandampas, Balao, Pansil, Budbud, Luhod. So naay 7 ka barangays nga moagi dinha. Ang mga drivers pagkakaron yano na kay magpadagan. Gani ningon ang ubang barangay maayntang magpadayon si gobernador sa iyang pagka-gobernador hangtod sa hangtod kay buhan ang atong kalsada mamintinar nga mapirmaminting masiminto. Si Engineer Jerome Cala sa first grandeur ni Ingon nga niadtong Abril karong tuiga unta target mahuman ang proyekto nga gisugdan niadtong Disyembre sa miaging tuig. Apan tungod kay wala makatabok ang ilang mga tawo gikan sa ubang mga lungsod tungod sa COVID-19, wa kini makabot. Sumala ni Hamora nga sa higayon mahuman ang maong proyekto. Sugdan na usab ang second phase ni ini nga kapin 1 ka kilometro nga gitas-on sa karsada nga nagkantidad og 13 milyones pesos. Kini gibiding na sa Bids and Awards Committee sa Kapitolyo. Ato sa pagkitigom ni Gobernador Garcia sa mga barangay kapitan sa Barili, gipahibaw ni Mayor Marlon Garcia nga dugang 3 ka dagkong mga proyekto ang gihatag sa Kapitolyo sa ilang lungsod. Kini ang road concreting projects nga 1.5 kilometros
sa Dakit Cagay Road, 800 metros nga Mantayupan Luhod Road ug 270 metros nga Circumferential Road sa Merkado Publiko sa Mantalungon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Ubay-ubay nga mga tourism projects ang ipatuman sa lungsod sa Barili ug kini gipaabot nga makadala og kausaban ug kauswagan sa maong dapit. Ania ang report. Nalantawan nga musaka ang income ug dugang trabaho ang mamugna sa lungsod sa Barili. Sa higayon matuman ang mga proyekto alang sa turismo nga nahuna-hunaan ni Mayor Marlon Garcia. Gibutyag sa mayor nga tulo ka dagkong mga proyekto ang ilang ipatuman nga makapalambo sa turismo sa ilang lungsod. Kini naglakip sa pag-ugmad sa Bulok-Bulok Natural Spring Pool, pagpanindot sa Merkado Publiko sa Barangay Poblasyon ug pagpalambo sa livestock market sa Barangay Mantalungon. Matod ni Mayor Garcia, kini nga mga proyekto makapausab sa dagway sa Barili tungod kay mamahimo na unya sila nga tourist hub sa habagatang Sugbo. Gawa sa infrastructure projects, maapil usab sa atraksyon sa mga turista ang dolphin watching nga bag-o lang nilang nadiskubrihan. Wala pa'y labot ni ini ang nabantog nga Mantayupan Falls sa lungsod. Sigon sa mayor, ang dolphins makitaan sa kadagatan sa lungsod gikan sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 5 sa buntag. Anaa usab ang ATV adventure nga nagtanyag og packages gikan sa 350 pesos ngadto na sa 840 pesos. Sa pila na ka years na murag mahimot ang sleeping town during Barili. I think this will boost the economy through our tourism ilaraw na to. Kanya ang ato ang kuan kanang income sa musaka hopefully. Haom ang nahuna-hunaan nga mga proyekto sa mayor sa paningkamot ni Gobernador Gwen Garcia nga anam-anam nga ibalik ang kalagsik sa turismo sa probinsya sa Sugbo. Atol sa consultative meeting nga gipatawag sa gobernador ni adtong Hunyo 17, gipasalig ni Gobernador Garcia sa mga mayor nga ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo muayuda sa local government units sa mga proyekto aron makabangon ang ilang ekonomiya. Gibutyag ni Mayor Garcia nga giaprobahan sa Land Bank of the Philippines ni adtong Abril ning tuiga ang 200 milyones pesos nga ilang giloan alang sa pagpalambo sa Bulok-Bulok Natural Spring Pool. Aduna kini duha ka swimming pools nga dunay sulfuric water nga dunay medicinal og therapeutic effects nga naa nahimutang sa barangay Bulok-Bulok. Gidugang sa mayor ang Bulok-Bulok Natural Spring Pool nahimo nga kanhi destinasyon sa dagkong mga tawo sa Manila nga tuyo mohapit niini tungod sa iyang sulfuric spring water. Atong i-develop, usbo na to. We will develop it into a more friendly, user-friendly swimming pools, mabaw, butangan na to wave pool, para mo na din ang mga tao. And then, using our water nga medicinal, makapaputi, hindi, may tanong. So, we will promote that. We'll bring back Bulok-Bulok to its good. Matod niya, tungod sa COVID-19, nadilatar ang bidding process alang sa maong proyekto. Hinoon, karong sunod buwan, makabiding na sila. Samtang sa Agosto, masugdan na ang pagtrabaho sa Merkado Publiko sa Barangay Poblasyon nga target mahuman sud sa usa ka tuig. Ang lungsod sa Barili mooy dunay labing dako nga livestock market sa rehiyon. Pinaagi sa 7 ka ektarya niini nga yuta sa Barangay Mantalungon. Diin dinhi mag-abot ang mga mamaligya ug mamalit og mga hayop sa Central Visayas ug silingang mga lungsod sa probinsya sa Sugbo. Now, akong gi-prepare ni kay kung saan man na mo pag-sustain aning ato ang livestock market, if we do not keep up to the times, no? Kunang atong gi-modernize karon. In fact, we spent already 40 million sa livestock market. Hinahinay atong i-modernize atong livestock market. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Usa ka inila nga designer ang naningkamot og mi-shift gikan sa pagpanghimo og gown ngadto sa bags aron padayon nga makapanginabuhi taliwa sa krisis karon. Mato ni Dexter Alazas nga nawad-an siya og mga kliyente kay walay magpatahi og gown karong panahona ug nakahuna-huna siya nga bags lang una ang iyang himuon.
Ania ang report ni John Fredson Granada. Tungod sa COVID-19 pandemic, daghan ang wala na makabalik sa ilang trabaho. Gani daghan usab nagsira nga mga kumpanya ug mga establishmento. Sa wala pa miulbo ang COVID-19 sa nasud o dinhi sa Sugbo, halos kada adlaw ang events o left and right ang mga okasyon. Apan sa usa ka adlaw wala damha niabot ang usa ka dakong pandemya diin mga negosyo ug mga panginabuhi ang grabe nga naapektuhan. Usa na niini ang negosyo sa sikat nga Sugboanong fashion designer nga si Dexter Alazas. Matud niya nga sugod ni adtong pag-ulbo sa COVID-19 dinhi sa Sugbo, nawagtangan siya og panginabuhi tungod kay wala nay gitugutan nga mga events, hinungdan nga wala nay nagpahimo og gowns. Zero good go. Actually, fashion now is really at its lowest good. Kay wa man gyud orders, wa man gyud magpatahi, kay wa yung special occasions. Gibutyag ni Alazas nga kasamtangang gisira niya ang showroom o butik kay wala na siya'y igong pundo nga ibayad sa renta tungod kay wala na'y mga kliyente. Apan matud niya nga padayon gihapon siya og pangita og solusyon aron makasustenir sa panginahanglanon matag adlaw. Tungod ana, iyang gikuha ang mga bags nga gidisplay sa souvenir shop sa airport o gibaligya kini through online. So kani mga stocks namo from the airport, kaning sa Park Lane Hotel, among gikuha na lang kay wa naman siya mamalit. Kay wa Okay, na may displayed unta ni dito Yes, oo. sa airport. Sa airport, sa domestic, sa arrival. And then wa naman i-close naman. So ang uban napa dito sa airport kanilang sa Park Lane nga nas dool, mura imong nakuha balik. Sa tinguha ni Alazas, miduol siya kang Gobernador Gwen Garcia tungod kay iyang nakita nga misuporta si Garcia sa local products nga tatak Sugboanon. I'm so happy nga naay imuhang program kanang produkto nga Cebuano. Kaya pa dati sa pa-promote sa me. So I was one of the first nga nag-post kay basi na lang dahil na yung palit. We will really endorse. Ako gyud na i-promote kay really to help Cebuanos food, no? Yes, Kay oo. malipay kay ko anang maningkamot bitaw. That is the Cebuano spirit. Yes. In the face of adversity kanang atubangan sa kalisod, mga hagit, pero maningkamot gyud. Gipresentar ni Alazas ang maanindot nga bags nga iyang gimugna gamit ang hablon sa Argao, pinaagi sa segment nga ang probinsyana. So this one is hablon, mura siya o backpack, no? So this is handwoven sa Argao. So this is actually our pride of Cebu, kay this is our local weave. So in Mindanao, in Luzon, they have their own, but this is our own local pride. So I hope everybody will support the local weaving of Cebu, which is in Argao. Gani, wala damha kay gipalit og ni-order si Garcia sa mga bags kiniisip tabang og suporta sa paningkamot nga gipakita ni Alazas. Pagpili tanan babae, pagpili. Pili doktora, dali. Amor, dali, pili. Pili kay atong paliton. Ay, thank you, Aigo. Really, paliton. go? Yeah. Oh, thank you. Kamo pili. Wow, Vanessa. salamat Sige. kay Grove, actually. Okay. Nang hinaot si Alazas nga usa ka adlaw mahatagan siya og oportunidad nga ipasul-ob ni Garcia ang iyang mga creations. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.